Children of God, mga anak sa Diyos. Sa Europe, sa panahon sa Middle Ages, daghang mga cathedral ang gitukod sulod sa gatusan ka mga tuig. Ang uban nga mga mason, mga panday, mga artisans nga nagsugod sa proyekto, wala na gani nakaabot sa pagkahuman niini. Pananglitan, ang bantugan kaayo nga Cologne Cathedral sa Germany nagsugod pagtukod niadtong 1248 ug nahuman lamang sa ika-19 nga siglo. Ang Notre Dame sa Paris usab nagkinahanglan og daghang dekada aron mahuman. Bisan ang bantugan nga Sagrada Familia sa Espanya nga gisugdan ni architect and designer Antoni Gaudi niadtong 1882. Hangtod karon nagpadayon pa ang pagtukod niini. Ang mga nagtrabaho niini nasayod nga lagmit dili nila makita ang katapusan sa proyekto. Gani ang Sagrada Familia sa Espanya, ang Central Tower ni Jesus Christ ani nga structure nahuman lamang niining February 20, 2026 jud. Og kini gibendisyonan ni Pope Leo XIV niadto lang June 10, 2026 sa iyang pagbisita sa Espanya dungan sa sentenaryo sa kamatayon ni architect and designer Antoni Gaudi. Mao nga bisan sayod sila nga dili na nila makita ang kahumanan sa ilang mga proyekto, wala na nakapaluya kanila. Ilang gituuhan nga ang matag bato nga ilang ginapahimutang usa ka halad alang sa Dios. Ang ilang trabaho dili lamang alang sa ilang panahon kundi alang sa umaabot nga mga henerasyon. Para kanila ang tinuod nga bahandi wala sa yuta kundi sa langit, din ang ilang sakripisyo ug pagtuo dili mawala. Sa ebanghelyo karong adlaw, naghisgot si Jesus mahitungod sa tinuod nga bahandi. Daghan ang nagugol sa ilang kusog ug panahon aron makatigom og daghang kwarta, kabtangan ug dungog. Apan gipahinumduman kita ni Jesus nga ang tanang butang dinhi sa kalibutan lumalabay lamang. Ang bahandi mahimong kawaton, ang kabtangan mahimong madaot, ang dungog mahimong mawala. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga bahandi anaa sa langit ug dili sa yuta. Si Jesus wala nag-ingon nga dili kita magtrabaho o magtipig alang sa atong panginahanglan. Ang iyang gipasidan-an mo ang paghimo sa material nga mga butang isip sentros kinabuhi. Kung ang atong kalipay o ang atong security o seguridad nagsalig lamang sa salapi o sa kabtangan, dali kitang matarog kung kini mawala. Ang tanang butang dinhi sa kalibutan, temporaryo lamang. Sigun pa ni Jesus, do not store up for yourselves treasures on earth. Matthew 6:19. Sa binisaya nga hubad, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta. Ang bahandi sa langit mao ang mga buhat sa gugma, buhat sa kaluoy ug pagkamatinud-anon nga gihimo alang sa Dios. Ang usa ka pag-ampo nga gihimo uban sa pagtuo adunay walay katapusang bili, eternal value. Ang usa ka sakripisyo alang sa pamilya makita sa Dios. Ang usa ka pagtabang sa nanginahanglan mahimong usa ka bahandi nga dili madaot. Kini nga mga butang dili makawat. Mao kini ang puhunan nga magpabilin hangtod sa kahangturan. Daghang tawo ang nagugol sa tibuok kinabuhi sa pagpangita og mas daghang kabtangan apan nakalimot sa ilang kalag. Mahimong dato ang usa ka tawo apan kabus sa iyang relasyon sa Dios. Mahimo usab nga yano ang iyang kinabuhi apan dato sa gugma og pagtuo. Ang pangutana dili kung unsa kadaghan ang atong naangkon, ang pangutana mao kung unsa ang atong gihimo sa mga grasya nga gihatag sa Dios. Ang tinuod nga bahandi anaa sa langit ug dili sa yuta.
Ikaduhang punto, ang atong pananaw mo'y mugiya sa atong kinabuhi. Gigamit ni Jesus ang hulagway sa mata, isip, suga sa lawas. Ang mata nagrepresentar sa atong visions o mga priorities sa kinabuhi. Kung ang atong pananaw limpyo o nakatutok sa Diyos, ang atong kinabuhi mapuno sa kahayag. Apan kung ang atong pananaw matabunan sa kahakog o kaugalingon nga interes, ang atong kinabuhi mapuno sa kangit-ngit. Ang problema, dili ang pagtanaw sa mga material nga butang. Ang problema mao kung kini mo'y atong gihimong labing importante. Kung ang usa ka tawo pirming magtanaw sa iyang kulang, dili siya matagbaw. Kung ang usa ka tawo magtanaw sa mga grasya nga iyang nadawat, mutubo ang iyang pagpasalamat. Ang atong pananaw makahulma sa atong kasing-kasing og mga desisyon matag adlaw. Sa kalibutan karon daghang butang ang nagkompetensya alang sa atong atensyon. Ang mga announcements o ang social media kanunay nag-awhag nga kinahanglan pa nato og mas daghan aron mahimong malipayon. Apan si Jesus nagtudlo sa lain nga pananaw. Ang kalipay dili gikan sa pagbaton sa tanang ikadalit sa kalibutan. Ang kalipay gikan sa pagkahibalo nga kita gihigugma sa Dios o gitawag sa pag-alagad sa uban. Ang atong pananaw mo'y mugiya sa atong kinabuhi. Story time. Usa ka higayon adunay tawo nga nagreklamo nako mahitungod sa iyang amahan nga masakiton o limtano na. Mingon siya nga kapoy kayo ang pag-atiman kay usahay gahi naman og ulo ang tigulang. Usahay dili motuman sa iyang tambag o magpugos gyud sa iyang gusto. Mingon siya nga murag walay nakakita sa iyang sakripisyo. Wala siya'y madawat nga pasalamat o usahay kasabaan pa gani siya. Ug tungod pod sa kakulang sa pailob, moatra ka pod siya og kasaba sa tigulang. Mao nga usahay, nagyud daw higayon nga mag-cold war sila. Dili magtinagdanay kay sigon pa niya, mas mayo pang dili istoryahon ang tigulang aron dili pod daghan ang lalis. Nakita nako ang iyang kakapoy ug ang iyang kasubo. Mao nga akong giingnan siya nga ang tanang gabi nga wala siya makatulog ug ang tanang higayon nga iyang giatiman ang iyang amahan na ay eternal value. Sanglit nakita na sa Dios. Tingali walay medalya o dungog ang iyang siya nga madawat dinis kalibutan. Apan kana usa ka bahandi nga gitigom niya sa langit, no? Treasure in heaven. Ang mga thankless nga buluhaton nga gihimo uban sa gugma kasagaran mauna ang labing bililhon sa mata sa Dios. Children of God, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa pagtan-aw sa mga butang pinaagi sa mata sa pagtuo. Ayaw paghimo sa salapi og kabtangan nga sentro sa imong kinabuhi. Gamitan ni isip mga himan alang sa kaayuhan og dili isip imong katapusang tumong. Tiguma ang mga bahandi nga dili madaot sa panahon. Tiguma ang gugma, kaluoy pagkamatinud-anon. Himua nga limpyo ang inyong pananaw aron makita ninyo ang mga grasya sa Dios. Ayaw tuguti nga ang kahakog makapabuta sa inyong kasing-kasing. Hinumdumi nga ang tanang butang dinis kalibutan lumalabay lamang. Apan ang mga buhat nga gihimo alang sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.